Grabe ako kada ulo matakit kinabukog. Ilok na eh. Sayang man kayo. Ha? Ay, kayo na ako pinagpresyo. Kinigro si nanay mga 5 gini. Ito ano? Ang grabe ako na, may ulo din mo. Ikit ka pa. Basta ako magkaon dol. Uy, pasaylo ko bukog. Pati sa sa'yo, pati sa. Ay, pati sa. Ini. Grabe, ilok lang eh. Pati yung prata. Anong ba? Ay, di na ba? Oh, asa dapat sir dato dulay. Sir dato. To dato ka? Asa dapat? Dato kili to mag-ilig. Tanahan? Oo na daw. Dali ito kasi buguwa kinalo batagbo tagipos dun. Tagwa unti dali niya dun. Tagbo na kini. Mana ka? Pasti lang. Close man. Masuk ka mo ba? Maksud dia apa? Nak boleh? Bang. Okay, sir. Lagi nak kau nasi arma? Ha? Pilibangan lain ba? Sir, sa terminal, sir. Di kay wala naman na sir. Kay close naman. Lagi uwi ayaw lagi. Sa CR lang, sir. Lunaan na dibayan, sir. Sa terminal? Oh, pero wala kay kwarta din, sir. Pwede na ay dagat. Pwede na po sa kalimutan. Ay, mau ko ano mo ng jagat on. Mahal na bayan. Asa na binte kana naas tumoy dai. Oh, kana. Terminal? Oh. Sige ba? Sige. Mang. Monica, bukan ada si Ardre. Oh, hindi ka naunang ka daw. Libang. Libang ka? Libang. Oh, libang na ba daw kay? 4. Patro. 2. Uy, asa di bayad eh. Okay ba yan? Natural. Pwede na, please, ma'am. Hit lang man. Hit lang ba? Ano niya, pwede doon. May tayo. Mag-walk na. Patro, gyud. Oh. Uy. Ito na. Ito ko. Sige daw. Kana ang size. Ano size na eh? Libang man pero di man pwede nga. Libang raway dos. Size. Oh, sige na. Anis ko. Oh, asa mo na? Pang girls na. Dali ito. Pang laki. Saan kung tawa ng murang pagpako? One hour later. Kaya mo sila mo ba? Kaya mo na. Selamat. Doon na. Kapag Manila. Susi mo. Ako ba? Murbagda ka. Pinumlos ng doon na. Ako, lasa na. Oh, balik ka.